o ikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga may sultigikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyo nadungog ug buhi pa ba gihapon sila? May Diyos ba nga may sulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niyang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang og mga milagro. Busa, hibaw-in ninyo nining adlaw ug itanong kini sa inyong kasintasin, nga ang Ginoo maoray Dios sa langit ug sa yuta. Busa, tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nagisugo ko kaninyo nining adlaw, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak. Ug mabuhi kamong dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Muslim. Salmo responsorial. Ganit po muna ninyo ilan tayo. Ulan ang nasud nagpipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ulan ang nasud nagpipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa uso ug matarong sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Mula ang nasud nagpipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginhawa sa iyang babaw, ang tanan niya sa Tanawang mga mata sa Ginoo, gatanawan ha kanila, nga mga dukon kaniya. Kanila nga nagalao sa iyang kaluoy. Aron pagpalingkawan sa nila tayo, upag ampli kanila bisan pa sa gutom. Mula ang nasud nagpipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapa
nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maani aunta kanamo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Mulahan ang nasod nga ipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Mulahan ang nasod nga ipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinaagi sa Espiritu Santo, kitang nahimong mga anak sa Dios o manununod sa iyang gingharian. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinuno, ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon, Ama ko. Makigiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu ug magmatuod ng mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang panyana, mahimo kitang maisig ka manununod ni Kristo sa tanan ng gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kung makig-ambit kita sa iyang mga pag-antos, makig-ambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia. Ako ang Alpha ug ang Omega, nagingon ang Ginoong Dios na labing gamhanan, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. Alleluia. Ang binumanaat kaninyo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Kapitulo 28, versikulo 16 ngadto sa 20. Ang napulog usa ka tinun-an niadto sa Galilea dito sa bungtod sa nga paadtuan kanila ni Jesus, o sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha.
Miduol si Jesus og ningon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit o sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan o himuha sila nga akong mga tinun-an o bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo o tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Igsunan ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga inigugma nga kaigsunan diyan ni Kristo, maayong buntag kanyang tanan. Mayong buntag sa Wala na tayo gulbat sa bagyo. Wala na. Bisulod na sa lakas. Tingnan. Bagyo itipuloy. Ang gisaulog nato mao ang solemnidad sa Santissima Trinidad, ang pinaiyahan sa Dios nga usa ka Dios apan tulo ka persona, usa ka dakong misteryo nga dili nato matugkad. Mao kini ang maingon nato nga sentro diya sa kinaiyahan, nature sa Diyos. Na ang Diyos usara apan tulo ka persona. Mao kini ang atong gituuhan o gisangyaw isip mga Katoliko. Na ang Diyos usara apan dunay tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Daghang mga theologians na ningkamot pagtuki, pagpadayag sa kinaiyahan sa Diyos apan dili gyud matuki ang iyang kinaiyahan kay Diyos man gyud. Og mao nga pinakadako nga misteryo diya sa atong pagtulunan o pagtuo na Katoliko. Apan igo og angay alang kanato nga mutuo kita nga adunay Diyos nga tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. O ang Diyos nagpaila sa tao sa tulo ka bahin diya sa atong kinabuhi. Una, nga ang Diyos usa ka magbubuhat, creator, nga mao ang buhat sa Amahan. Nagbuhat siya sa kalibutan, sa universo. Nagbuhat siya sa tao o sa tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Busa gitawag ang Diyos Amahan nga creator, magbubuhat. Sa ikaduha nga pagpadayag sa Diyos, nagpadayag siya nga mao ang
manluluwas, Redeemer, nga mao si Jesucristo. Siya, bisan Diyos, gihukas niya ang iyang himaya, siya nagpakatao, miagi sa kasakit o kamatayon sa krus, apan sa katulog adlaw na banhaw. Busa, o diha siyang buhat niini nga pagsakit o sa pagkamatay sa krus, giluwas niya ang tao. Busa nila ang ikaduha nga persona nga manluluwas, Redeemer. Ang ikatulong nga pagpadayag, revelation sa Diyos, mao ang pagpadayag niya nga tigbalaan, santos sa tao o sa tanan butang nga gitawag siya Espiritu Santo, kay siya mao ang nagabalaan sa tao, nagasantos kaniya o nagatabang sa tao sa pagsantos. Sa iyang pagsantos, nagatabang sa tao diya sa iyang pagkatabot ngadto sa gisaad sa Dios nga mao ang pagkaangbit sa kinabuhi nga way katapusan o pagkaangbit sa himaya sa Dios. Ang Espiritu Santo mismo mo'y magdasig, magtudlo, magtabang sa tao aron makabot niya ang kinabuhing dayon, sumala sa gisaad sa atong Ginoong Jesucristo, ang manluluwas adtong mutuo kaniya, makaangkon og kinabuhing dayon. O ang Espiritu Santo maoy mutabang sa tao sa pagpakahibalo sa mga pagtulunan ni Kristo o sa pagtuman niini diha sa atong kinabuhi. Dili lang kutob sa makahibalo sa mga pagtulunan sa sugo sa Ginoo, kundi ang Espiritu Santo budasig sab na ato kini tumanon, buhaton diha sa atong kinabuhi. Busa mao kini ang magdala kanato ngadto sa kinabuhi nga dayon. Dunay upat nga gipadayag sa Dios nga mao ang pagbalaan, ang pagka-bag-o sa tao, transformation, ang iyang pagkasantos. Gipadayag na, gipakita na sa amahan ang creation, ang pagbuhat. Ato na nasudong ang gibuhat sa Diyos, ang universo, ang kalibutan, tanan nga niya sa kalibutan. O ang kaduha nga persona si Kristo miagi na sa pagsakit, kamatayon diya sa krus, o sa pagtuod niini giluwas niya ang tao. O ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan nga niya sa kalibutan, kanunay nagdasig sa tao. Apan ang pagbalaan kaniya, ang pagsantos sa tao, nagapadayon. Nagapadayon. Busa ang Diyos nagapadayon sa pagtabang sa tao sa pagsantos sa iyang kinabuhi. Kay iba nag-ingon ang atong Ginoo nga pagsantos kamo kay ang inyong amahan sa langit santos. O dili ta makasulod
Nato sa iyang gingharian, santos man. Kung dili pa kita mahimong santos, mahimong balaan. So, ang tungod kay mugna ang tao, sumala sa dagway sa Diyos, siya nag-angbit sa pagka-Diyos sa Diyos, God's divinity, nga maingon sab nato mao ang iyang goal, padulungan sa iyang kinabuhi, ang pagka-santos, ang pagkaangbit sa pagka-Diyos sa Diyos dito sa iyang gingharian. Busa, nagapadayon kita, mintras niya tas kalibutan, nagapadayon kita sa pagtubo diya sa pagsantos sa atong kinabuhi. Holiness, no? Growing in holiness, mintras niya patas kalibutan. O way kusog na makatapang ka na to, hindi ang Diyos, no? Si Kristo naghatag sa mga pagtulunan, ang Espiritu Santo nagdasig ka na to sa pag-ila meaning nga pagtulunan, o nagadasig sab ka na to sa pagtuman niini, o pinaagi sa buhat sa Espiritu Santo, nagapadayon kita diya sa pagtubo ngadto sa pagbalaan sa atong kinabuhi. Diin ang tao mabag-o, transform, gikan siyang pagka-ordinaryo lang nga tao ngadto na sa pagka-Diyos nun. In fact, ang iyang pagka-Diyos nun misugod diya sa iyang bunyag, no? Ang ordinaryo nga bata, pagkabunyag, may mga siyang anak sa Diyos, no? Anak sa Diyos, diin o igsoon ni Kristo, diin makaangbit na siya sa divinity of God. God's pagka-Diyos sa Diyos, o mutubo kini, pinaagi siyang pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi diya sa pagtuo ng Kristo o sa pagbuhat sa mga gisugo sa Ginoo. Kaya nagingunang Ginoo, ang mutuo ka na po, makaangkon sa pinabuhing dayon, matumanan siya, makatagamtam sa gisaad ni Kristo, na makaangbit sa gingharian sa langit. So din, brothers and sisters, sa dining solemnity of the Holy Trinity, ato malauman o maangkon diya sa atong kasing-kasing nga tungod sa gugma sa Diyos kanato. So, nakita natong gugma sa Diyos. Pinagi siyang creation, pinagi siyang pagluwas, pinagi siyang pagtudlo, pagdasig kanato. Busa, naagig sa Diyos ang atong pagsalig nga makabot nato ang pagkaabot nato sa atong padunan na mao ang gingharian sa langit. Busa atong kanunay ibutang sa atong kasing-kasing sa atong hunahuna nga dinhi sa atong pagsaulog sa solemnidad sa Santissima Trinidad, atong mainumduman nga naa ang atong paglaom nga makabot nato ang gingharian sa langit tungod mismo sa panabang sa Diyos. Ang Diyos nga nagsaad kanato nga makasulod ta dito, siya mismo ang mutabang kanato. Busa ato kanunay hinumduman nga na ang grasya sa Diyos, na ang Diyos nga naghigugma kanato. Busa lauman nato nga makabot natong gingharian sa Ginoo, pinaagi sa iyang grasya, panabang kay siya nagahigugma kanato, o unya
mahiusa kita dito kaniya. Mo kini ang atong pagtuo o mo kini ang atong paglaom. Amen.